Hello mga bay! Mga kaisami kayo buntag karong adlaw mga unta og puto ug uban pang mga pamahaw diyan na uban ni Mami Bising, uban ni Nanay Nursing Trinitarian, uban ni Ellen nga sumaskan. So atong nga kauban mga kaigsoon puros ni mga sa mga religious people. Sus Ginoo ko, pasaylo ako ani napay pinakakusgang nanay praising ang iyang anak tuas Roma. Father Gio. Hello. Shout out. Shout out kanimo Father Gio. Oh, ano no, tuwa si Father Gio. Karon magisgot ang mga kaigsunan is chika-chika time, mayong buntag. Oh, Chikwate, di ba? By the way, mga kaigsunan, nakubahin nilang Father Gio, no? Kananay pressing, abay, o nanay bising, o compound man ni siya dire. So, mo ni dire atong pamahawan pirmi. O niya man kay silingan ram kay ni Stone Away, ram ni Sprokya. Niya, mo ni nakanindot dire kay bisa na maglikay-likay kay kaon ba? Kaon niya. O na siya, so amo, saging, sani, puto, bibingka, napami, so ni, pandesal na siya. Unya, kanton lang, walay brand. Sorry. Kanton Okay. Kamano kay igsunan? Hisgot ta karon uguan kining sabi ni ato ang ebanghelyo paggigugma. Ang atong topic sa ebanghelyo karon mga kaigsoon nagisgot man og katubi taong si Lazarus og si tong dato kaayo nya mangutana mo kamo mga dato nga nagtanaw paminaw. Paminaw. Dato. Oh, ang dato dito napadulong sa impierno. Nya si Lazarus tos langit. Ano man ang dato, ang mga dato puros ba na siya makuan? Unsa may nakapa-impierno sa dato? Ang iyahang dili pagtabang sa mga nanginahanglan. Sama ni Lazarus nga nanginahanglan luoy kaayo. So tungod kay wala siya gibuhat nga although wala siya gibuhat nga daotan, wa gid siya gitabang o wa siya gi-exert nga effort diri sa kalibutan. So kung naa pa kita diri sa kalibutan kamo mga dato diha, panghatag na mo labi na sa mga nanginahanglan ug sa mga nanginahanglan kayo atong pangutanon ni atong mga religious people nga mga tupad atong mangutan natin sa ilaon sa ilang pamalandong. Okay ra? Iwawi bisig ato mo or one word or one statement or one paragraph or one book. Isa ka depende ra ninyo sa pamalandong ninyo kabahin nining generosity kinahanglan manghatag kita, mutabang kita o mo share kita sa atong mga resources bisan og ginagmay taman sa ma-afford taman sa makaya pero watch out sa no kay daghan kay mag-abusar sa imong kaayo. Bantayan sa nato na. So atong isgutan sila atong pangutanon mga kaigsuonan no paminaw nato si Mami Bising, kinakusgan sa parokya. Mami Bising, good morning. Shoutout sa atong mga kaisambingay. Unsa imong gikaon diha? Okay, atong unsa imong kumusay pamalandong nimo sa ebanghelyo kay ni simba man jud mo ganiha. Oh, gamay istorya. Among pamalandong mao nga kun mahimo time, talent and pressure, we have to give not only to our family but to everybody. Fellow men. Kay whatsoever you do to the less to my brothers, you do it unto me. Wow! Pakpak mga kaigsunan, perte kaayo. Tritis to siya. Time, talent, treasure. So kung wala kay treasure, naman kay time. Time to listen sa mga taong nagproblema, nabalakan, naghilak, nagsabaw diha. Nya, to think daghan na kaig mga depression karong panahon na, di ba nay? Nya natoy balita nga susluoy kayo. So mo na mamati kita. No, time, talent, treasure. Thank you kayo, Mami Bising. Si Nanay Nursing. Dito kinahanglan po si Nanay Nursing. Trinitarian sa nima community. Perti kay ni. Ang ako lang ikasulti nga ang grasya bitaw nga gihatag sa Ginoo nato. Ato ipaambit sa labing nanginahanglan para sa tanan. Unya, maura to sister. Kayo. Grasya para sa tanan. Kung nakay grasya, i-share ang grasya. Kung nag-awas-awas imong grasya,
be it be financially o dili na imo tanan matud pang Father Dave kinahanglan ipaagi ra na tanan si mong kamot hadto sa uban. Nay nursing salamat kayo ha. Perti kay mamalandong Trinitarian na to kini kinakusgan sa ni. Ang inahan sa kanunay panabang. Good morning. Ang ako niya kasulti be generous. Kung wa tay kwarta, prayers. Prayers. Unya duaw sa mga masakitunan na. Unya unsa pa man de. Generosity perti kay Ingana ra kay wa may koy kwarta. Time. Time. Ana. Mawala na. Thank you. Limited. Ang kananay presi kay limited resources daw siya. Ilumilom ra no ha. Ilumilom na ni presi kay ni. Pero mao na agi pasabot mga kaigsunan ba. Wala tay kwarta, wala tay resources, wala tay talento, may wa ka discover si mong talento. Ang imuha na lang bisan ng imuhang time, no? Paghatag sa Ginoo, pagampo kanunay, pagbuhat sa mga maayo, pagtabang sa mga nanginahanglan bisan sa mga tabang nga kanang pwede nimong mahimo, no? So mao na siya, salamat kayo sa pagpamati sa atong hamubho nga pamalandong. Salamat sa inyo ha. Atong mga pinanggang mga parokyano diri sa Lipata. So kani si Father Rod Preston. Ay, ambingay. Hi, thank you so much. Yay! Mamahaw kita. Salamat sa sponsor sa ilang generosity.